Wah, bihana siksi pa kayo, lumian ang bihana eh. Yawa sa mga kwasa, patungkol mo sa kunin mo. Magunsa ka diri kuya. Padong ko nga ito na kayo doon. Ako pinangita kang damang. Yawa na dira oy, sinito nimo oy. Itaha yung bihana. Karoon na ka mo bihana ka. At kung ko to akong barkada. Sana all. Kung barkada ko, sinusong juga ato ron. Gago! Paksit niya bihana ron. Sus. Ayaw, di ba? Ito ang barkada. Sa man tawhana oy. Kamanyakis ba yung tawhana? Nag-yo-yo pa. Hey! Siptusok sa paa oy. Manyakisa yung tawhana oy. Yung tawhana ko oy. Hindi ka damang diri. Asa man damang pangitao na eh. Damang diri. Hindi ka man ay damang diri. Dito sakto diri. Diri dapita. Ginagawa mo. Ayaw, di ba? Naman yan ako mga barkada na yung katapo ko. May yan eh. Kinaay lang mga asawa kuyog. Para di makibawi lang asawa. Akong silang pangkwaon sila duha ka mga lalaki. Ya, tapos ako ingon nga dating daw naikarnihonon dito. Manata mo nilang asawa kung argono ko ingon nga naibabae nga piting siksiya. Doon asawa. Gindot na yung mata tapok tanga puros mga amigo no mo yan na pagit tanan ang mahal atos kinabuhi pagi mo ba kay natural muratag wa tay mga kaagi sa unang panahon ba ay diba na tanaw sa niyo ako na ko siyan ako misis na ko mong itihan bagay bagay maraming jis no jis abi na ko uno nya dos uno por dos Panghambog ya ako gani ako naging konta nga ikaw akong nabana bisag inana na imong naw kung kana mag-project ta pag masang suga mo na okay ra ay suknot kay na kung mga amigo na unsa abi pa lang gamay ra kay nga ay mo pag ingon sa bunga kini man akong ingon ano ba imong hitsura ka dire non boy ay salamat kamu wala may kaistorya lain inoon puntinto na kung unsay na aniya pero bay naatoy may na to na wa palibak Ay, man. Sige mo ginambugay si mga asawa eh. Diba ulit ko yung mga asawa nga gwapa kayo, yung mga siksi kayo ba? Magaling kang kupal ka. Ay, babae dito ba? Siksi kayo. Ano ba? karni Dating gawin. patay wa mao din wa gid ni siya maminyo kay Hilig kay ni siya mga binuhatan din na nato aw lagi Sabi. ay sweet Ay, sana ko ka. okay ra Nananay kay hunon. may honon sa ato pa Ay, naman. kinabot to Yan. da meron sa mga kay Kasi ito, parang karne og mukaon mo unya na lang gabi kana kita ra let's go ito lang kagabutan mao sa ulo ya sa ulo ka unta sa nabi ya ba na Nani? sagot ani ha mao din siya Siya may nagdaanan mo. siya nagdaan yun Sa grasya na niya diri. ano mo yung tapos ko mo dili kini mo mga bana mga pagkain pa na mga bana yaan ni tungod lang ni na Wala namang utangag. ako nangita kay kagdamang dili Ayaw, di ba? ayaw kay lamang lamang Lami kay ilamasan na pangod. Kanay kamo mga laki kana kamo. Unsa may buhaton na nga ang bana nga butakal kay unsa yung buhaton na. Putla ni kumoy. Kumoy. Unsa ba parawan ay bukan niya kulatahan ni ito mas maayo. Oh, kulataha ka.